di ba? Ya! Oh, usa man dam? Ya, pasakit ko ya. Ngano man? Ya, gibinuangan ko sa namasayro diri. Dam, sakay ka dam. Tara. Dili ko masakay. Asam day ka dam? Nga nagulat-hulat magkag motor diri ah. Ay pagbuot, lahi akong sakyan. Banditaha po ni mo dam. Oy, torno ba ni diri dam? Ako may nakauna. Sakay jukas ko ah. Ya, dili ko mapriso ko. Ay, dili god. Oh, dili man di ay. Unsa pay dugayon nimo? Di hawa na. Ang pwede man yung banditahan ni mo dam. Bukay kwarta no. Ay ko ganaaya basin paliton ko na niya sunugon ko ng motor nimo. Sus dam, og misakay pagadam no. Wana naabot na ta. Og ning hawa pa kaya no, nakasakay na unta ko. Nganong di mo juga mo sakay dam? Brato raman ni dam si Gwinta raman. Mao nang di ko mo sakay sa imo kay perting mahala. Sus dam, mao na mo gini pamasahe diri dam. Isa pa mahal na kayong gasolina. Ah, basta dili ko dito ko sa barato. Sus kabalo ka dam, kanang mga barato na masayro diri dam. Dili na taga diri basta binuangan pa nung kaana noon. Binuangan basin ikaw magbinuang. Ay naunsa, basta turno gani dam sa ligi gid na. Hawa na yabe, nag-init naman nino akong ulo. Ya dam, dili man jud ka. Nya pagamping dam ha. Lagutas sa namasahiro oy, mamugos man. Uy, ma'am, asa man ka ma'am? Ya dihara sa unahan ya, pili pangayo nimo. Ay sus, 20 ra na dam eh. May pakaya barato ra. Ay sus, mura mo ko na nanulis ng mga masahiro ay diri dam. Mahal kayo. Mao gani ya, hilas jud kaayo. Dali na dam, ihatod tikap sa kasa, 20 ra. Tabang! Hoy, balik di ba? Ya! Oh, usa man dam? Ya, pasakit ko ya. Ngano man? Ya, gibinuangan ko sa namasahiro diri. Ay dam, signay barato sunod ko pa parahan na ha. Tos ako.